Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, magkasinabtanay unta kitang mga Filipinos, labi na itong mga leaders. Ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagis pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa tinuod nga grasya nga makahatag nila og kalipay og kalinaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gipahayag ang imong kaluwasan sa tanang kasuukan sa kalibutan. Magpaabot unta kami nga malipayon sa himaya sa pagkatao ni Kristo among manunubos, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Esaias. Ayaw kamo ka kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem ug ingna siya nga wala nay gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala ug siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit. Pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tul-id ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansan-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makakita niini ang tanang tawo kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. May usa ka tingog nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw nga ang tawo sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak, kunhoy po na kini sa Ginoo, wala gayoy kailainan sa sagbot ang tawo. Malaya ang sagbot ug malarag usab
ang bulak apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Tungas sa habog nga bukid o Sion ug imantala ang maayong balita o Jerusalem, tigmantala sa maayong balita, halasinggit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ania na ang imong Dios. Ania na ang Ginoong Dios ug maghari gayud siya. Ania siya dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibon niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang puguson ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoong atong Diyos, moabot nga gamhanan. Ang Ginoong atong Diyos, moabot nga gamhanan. Awiti ang Ginoo, bagong awit. Awiti ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, day kang iyang ngalan. Isang yawang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Ang Ginoong atong Diyos, moabot nga gamhanan. Isukilon ng iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isulti diha sa kanasuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan, diha sa kaangayan. Ang Ginoong atong Diyos, moabot nga gamhanan. Maglipay ang kalangitan ug magsadya ang kayutaan. Ang dagat ug nakapuno niini palanugan. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anak kanila. Unya ang tanang mga kahoy sa kalasangan magsadya. Ang Ginoong atong Diyos, moabot nga gamhanan.
nausab kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo, kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneruha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi ang kinaiya sa Ginoo nga ang iya gid ang buhaton nga kitang tanan makabalik gyud ngadto niya. Pero mao lagi ang iyang pamaagi sa pagpabalik ngadto niya maora gyud ang pagsulti sa kamatuoran. Ug usa sa kamatuoran nga gisulti sa Ginoo dinhi sa atong unang pagbasa nga iyang ipasangyaw, naingon siya isangyaw nga ang tao sama lamang sa sagbot ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot ug malarag ang bulak kun huypo na kini sa Ginoo. Wala gayud kalainan sa sagbot ang tao. Lingay mong tupad na malaya ra gyud ka. Na ayaw diha pagsigi og kumpiyansa kay malaya ra ka. Usahay ra ba ilad-ilaro na to atong kaugalingon nga healthy kay ta, stable kayo ta, daghantag kwarta, daghantag gahom, di na ta gustong malaya. Parehas atong mga government officials karon nag-contest sila kung kinsa gyud nila ang dili mawa sa posisyon. Mura ba daghan kayo nga nila attach kaayo sa posisyon. Naasa na din sa simbahan. Usahay ma-attach sa iyang lugar nga lingkuranan. Anha gyud siya lingkod panahos misa. Di gyud na siya pabalhin. Ana. Di gusto bang mawa. Nakaron mga wa manggitang tanan, mga matay manggita, malaya manggita. Mintras tantong wap ata malaya, kinahanglan dili unta ta mawa samtang nagpanaw pata. Dili ta matipas og laing daan. Maunay gustos Ginoo na kuyog kita sa saktong panon. Nung naingon siya diri sa atong ebanghelyo, kung dunay usa ka gatos ka karnero ang usa ka maayong magbalantay nya mawad-ag usa, iya ginang biyaan ang wa mawa nya pasibsibon anya diha kadtong nawa iya gitong pangitaon samtang makaplagan pa. Gilingay mong tupad ing na way nawa sa inyo. Naway nawa. Ug unsa may makapawagtang ang ato rasang batasan. Kining atong batasan labi na tang kasigig simba. Kita baya mo'y dako kayo og
kanini ang responsibilidad nga mo tigom sa katawhan. Kitang niya sa simbahan ba? Pero kita na gani mo'y makapatibulaag, purting dakua ana nga kaakuhan. Muna nga ang mga santos nangamatay gid sila sama ni Santiago, sama nilang Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz ug uban pa. Nangamatay gid sila sa pagtigom sa mga tao. Di nila igsapayan nga sila maoy patyon basta masangyaw lang nila ang maayong mga pulong ug kamatuoran aron matigom ang tao. Ug unsaon man pagtigom sa tao, kana bang mutuo na gid ta nga mga sakop ta sa lawas ni Kristo. Ang usara ta kalawas ba? Hindi ko na be lingi ay mong tupad ing na mutuo ka nga kauban ra ta na usara ta kalawas. Mutuo mo dili. Onya nganong di man nimo tagdon ang tao nga nakapasakit nimo, nakauban raman di mo. Ako bitaw nisakit man ni ako limbukton kay tungod ko na anang datugan o higda na bang maghigda ako magtakilid niya maon maganay na andan nga karon isakit di nahapit maisa usahay niya gitudloan sa kus naghilot na ko ingon siya nga haron ma-maintain pa del pagkuan lag haplas niya kaning imong tuo maoy hilot-hilot dire haron mag-anam ni siya kawa haplasi. Ang akong tuo gisakitan naganto sad ni siya kay di na kaisa kare na may mo trabaho pero siya ra gyapoy muhap-uhap. O di ba? Mao ra sad na ikaw asawa ang imong bana nangabit lain ay gidatugan kanang lain ay giadto. Ya, iniguli ana pamaulan gay na ikaw rasan mo imo hapuhap. Ikaw nga gisakitan, ikaw rasay hapuhap. Okay na nimo? Okay na dili. Onya ron kun ang asawa mo inawa kay nadasag lain. Inya iniguli gipamaulan sad ang bana unsa may buhaton? Siya say muhapuhap ana bisag gisakitan na kay kauban man ta di man na ikadinay kauban man kita kana nga maong panghuna-huna muna nga ang atong simbahan kining synodality nga term kana bang magkuyog ta bisan usahay nakapasakit kanako kuyog ta bisan og usahay nakapabugat kanako antoson ti ka. Kana nindot. So nindota ka nga ato mga politician singon anig batasan no? No? Unsa may inyong paminaw? Unsa kay may tabo sa Pilipinas og magtinabangay gina sila bisag nasakitan, magpinasayloay. Muna makakanta lang gitag sa pangandoy lang. Okay. Nya nindot sad og sa global sit-up wa nay gubat mo bitaw na nga niingon ang Ginoo sa pinaaging propeta Isaías sa miagi natong mga pagbasa inigabot na sa panahon sa Ginoo dili na nila gamiton ang ilang mga espada ug mga bangkaw himuo na lang nilang mga daro. Mura ba mahimo ng positiba dili na mag-away ang leon ug ang nating baka ba to ug ang baka magdungan na lang sila pangatog, dungan na lang sila pangaon. Inana, wa man na magpasabot na kanang imong tupad, imo nang dawat tungod kay nakalipay nimo. Ug magsige lang tagdawat anang nakalipay nato, wa tay kapuslanan, mura ratag mga mananap. Kana mga mananap ang ilang dawaton kana ramang ilang mauyunan. Pero og ang dili nila mauyunan, sikmaton gina nila. Nya kay kita tao man naamantay gitawag og self-control and self-will. Kinahanglan buhaton nato ang maayo. Diri sa atong tubag sa Salmo nag-ingon, ang Ginoong atong Dios moabot
nga gamhanan. Kanus siya moabot sa tong kinabuhi uban ang iyang gahom kung magtuman ta sa iyang gisugo. Bahala nagnasakitan na ta. Mananglitan ron, ikaw ginikanan, gisakitan ka sa imong anak nga porting tapulana. Nya, dako pa jud kay kaon. Bugo pa gyud. Ana. Pati pa gyud na. Liwat nimo. Kay imo ko ng anak, ang agasa na maliwat. Nya, unsa may imong buhaton, ang kasagaran gis ginikanan para mawa ang iyang kasakit, sigihan yag yaw-yaw, sigihag yaw-yaw, sigihan yung badlong, usahay pagi, latuson, silutan, dili na makaayo, nga naman, di man na pulong sa Ginoo imong gigamit, so ang gahom sa Ginoo, dili mo abot. Unsa may mo abot, ang gahom si Yawa. Unya ang gahom sa Yawa kay mo bungkag mo na sa relasyon, mo patay man nagkinabuhi. Moabot yung panahon magkabungkag ay yun mo. Nabitay mga inahan din or ginikanan, pader, mangita kog trabaho, pila edad nimo, si tinta na kapin. Wala kay mga anak, na ay upat ka buok. Unya, nangaminyo sa sila pader, di man mudawat nako. Kani buangon kining amahan, klaro kayo. Naiinahan sa din nanalang ko gapuyo diya pa dira akong mga anak di man mudawat nako na kani animal sa kanistanan klaro kay stanan nakuan ba kana bang na build ba na natubo na ning abot na sa ni bunga na ang imong sigigyaw-yaw naghupot na og kalagot ang imong anak nga inig kaabot na sa panahon nga ikaw mahimo na kang huyang moingon da imong anak mirisi kaluoy no og maingon ana mo na nga niingon yung Ginoo og naa gani nawala pangitaa og unsa man pagpangita gugma ang gamita di man na pwede pareg mananap nga napiang imong alsahon ang gipasabot ni Kristo ba kanang nagpakasala ang atong gamiton ana nila gugma sige higugma kay love conquers all ana sige praktisi kuno imong tupad ing na bisag mawa pa ka ako jud kang pangitaon ing na imong tupad ba na bisag mawa na ka ako jud ka pangitaon ing na tupad kita ana kinsang mga asawaha dinhi nga magsigi jud higugmas bana bisag ang bana tuas imnanan iyag yung hapo-hapon ta sa ngamot nato ana sugod na pakong yung naong. Mao na, ang resulta, tanawa tagaan tamog sampol, tanawa ragon ng mag-inom ng imong bana, or bisan imong asawa, o palahubog sa na, o duwa nagmadyo, tanawa sa ilang mga naong kung mag-abot sila sa iyang barkada, magulanon o malipayon. Malipayon ka na ilang tagay, pagkalipaya yun. Hudyaka ko na, nga imong yaw-yawan, inigyaw-yaw nimo sa may mahitabo mas pilion to niya sila kay kanimo kay malipay man sila didto pero iniguli niya imong hapo-hapon o niya bisag nag-agas imong luha magsigang ingon I love you ana makahuna-huna na siya di hinon diha dayon tingali after mga 40 years no makahuna-huna na siya siya na kay 40 years kang ingon ana makahuna-huna gina siya nga kining akong asawa ba nganong maghilak man siya sa akong kalipay dito sa among inom or sa among suyop nganong maghilak man siya nya di man gyud masuko maghuna-huna na siya nya nahinay sa pangutana sa iyang mga suod-suod buang nga bay akong asawa sige maghilak pero di gyud masuko sa surtiha gud nimo gud Diyos nun kay nimong asawa siya nga ano kang muhilak siya na hindi muhilak nga hapit di man ka muuli nga imong kwarta pirmi manghurot wa ka kahuna-huna ana bugu agud nimo namin sa ala tinuod no matauhan na siya after 40 years na muuli na siya dito mag-agas ng laway nga naman paralyzed naman mangayo na nimo pasaylo
Di naman nakadtos barkada niya. Ingno naman as doktor, wa nay inom ha, wa nay sigarilyo, wa na. Magsige na yun, day, na siya, day. Ngihi na siya, day. Limpyo sa ganito, samot nag-agas imong luha. Pero mao nay makapabalik niya. Mao si Kristo, nabaliktas Ginoo tungod sa iyang kasakit. Dili laway ni agas niya, dili lang luha. Dugo. Dugo yun. Gilas na lang lingi, be. Na hutdo na kog palit ang slat. Bahala nagmaghilak na ko, wa na ko'y kaon. Ina ba? O, palit mo slat. Pakapinig, sweet notes. Uy, karon na ba aning Domingo, ha? Pila na ninyo din ang nakapalit og ticket sa sweet notes. Sa gamot, ayaw lang pamakak. Sige. Uy, hurot-hurot na di ay. Kinsa ninyo din ang namaligyag ticket sa sweet notes. Taas ang kamot. Uy, jutay. Ayaw mong pamalit lang. Pamaligya. Nga naman, para ni sa atong parokya. Nya makalingaw sa ni. Labi na gitong inyong mga silingan nga wa nay hapit kalipay. Pari adire. Haro malingaw. Kuyoge. Lingaw-lingaw lang gotagod. Chill-chill. Taginagmay. Karong Domingo. Wabitan na trabaho. Mausa na atong Christmas gathering isi parokya. Simple lang ang gathering. Nya kuan lang kanang lingaw-lingaw. Nya kamusad nga naam sa day uban nagsigig text na ko pader pwede may maninda diha. Paninda mo paghimo lang og letter nya iso pasas opisina kay ngatong PPC o PFC Paris Pastoral Council o Paris Finance Council sila may in charge aning maong fundraising. Paghimo lang og letter, ako ra nang pirmahan, padaan ako nila, kontakon ra mo nila niya. Sila na mo instruct ninyo unsaon ninyo pagpaninda dire o unsa sa inyong obligasyon. Kanago lingaw-lingaw lang gud ta. Aron lingaw magkahiusa og makatabang pagitas parokya og sa atong parokyano. Mao nay Dios nung activity. Nindot na inana nya ato ng tabangan adto naman hinunta magtinabangay og mga igo na tas baha, mga igo na slunop. Ayaw karon kini atong fundraising tabangan tani kay musagang ni siya sa mga katalagman nga dili nato gustong mahitabo nato. Kay matud palagi sa Ginoo kinsa tong duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan ana ako sa ilang taliwala. Concert man na, Father, tanawar kong atong title, Notes of Faith, Hope, and Love. Mo na atong title. Pasabot, dili lang ni ordinaryong concert na enjoy lang, kung dili ang tumong ani para sa kahiusahan, para sa paghigugmaay, pagpalambos, pagtuo, nakita usa ka simbahan, nakita usa ka parokya. Apil na mo mga online parishioners. Salamat day kaayos mga online parishioners nga namalit og slots. Bisag tua sila sa Australia, Canada, Amerika, Singapore, Hong Kong namalit nya ilang ipatan-aw sa ilang mga kaila, mga paryente nga niya dinhi. Congratulations ninyo. Nakatabang pa mo sa inyong mga paryente o mga higala nga makaari diri kay wa sila ikapalit o niya nakatabang sa mos parokya. Pwede na mo mga matay. Nga naman dahil, kinsa may gusto niyong mamatay ka na mga daw kayo. Mudritso nas impierno. Kana yung manggihatagon. Last nga lingi be, ing na imong tupad, ing na pwede na ka mamatay. Muta na pwede na ka mamatay. Moingon ganin ang simba ko, pasabot daw na pero may mga gina, okay ra gyud kayo. Manggihatago na. Liwat nas Ginoo. Ana na siya. Galuyam lang na inyong mga naong. Sige na manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon ang Ginoo, maugyod ang atong magbalantay. Busa, malaumon kitang muduol kaniya, ug moingon,
balaang magbalantay, patalinghogi kami. Balaang magbalantay, patalinghogi kami. Nga ang simbahan mahimong buhing timailhan sa matuod nga pagtagad ug pag-alima kanila nga gisalikway sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghogi kami. Nga sila nga nahisalaag gikan sa dalan sa katarong, makadungog sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli, magampo kita sa Ginoo. Balaang Magbalantay, patalinghogi kami. Nga ang mga kabatan-unan makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila sa pagbag-o ug sa kinabuhing maalagaron, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatian, makaamgo nga sila gihigugma sa Dios, pinaagi sa pag-amuma ug sa atensyon nga atong gihatag kanila, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay makasulod latas sa ganghaan sa turil ug magsadya uban sa magbalantay ug sa tig-atiman sa ilang mga kalag, magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Labing mahigugmaon og magamhanan nga amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapuypoy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og mga halad
ug tungod kay wala man gayud kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, hang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas og dugo pinaagi niining sakramento, tudloi kami nga higugmao namo ang mga butang langitnon ug hukma namo nga maalamon ang mga butang nga kalibutanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung panalipod. Iyatang bantayan, pero ang iyalang hangyo nato maliwat sa taniya nga mahimo sa tang maayong magbalantay sa atong isig katao, labi na gyud sa nawala. So salamat sa maayong magbalantay nga naghatag nato sa ilang suporta. Ang atong slots, mauna ni ang update, ang atong grace, niabot ng atong halin og 97,733 ka slots, na apay 602,267 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,282 na ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC, para sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan, niabot ng atong halin og 73,774 ka slots, na apay 26,226 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 179 na ang atong nadawat. Ang atong DPR para atong itukod og mga balay niabot na og 19,466 ka slots ang atong natigom. Equivalent na nitingali ni mga 32 ka mga balay ang atong matukod niini. So salamat kayo atong tagaag masipang pakpak ang atong mga namalit og slots. Salamat kay tanan. Nya ang atong sweet notes nga tickets naapatas mga dool 30% or 30% ang atong nahalin karon tingali, wala pa tay update yun nga kuan, dako-dako pag yun tag igbabaligya. So
Padayong magbaligya ha, dool na raba lang, karon ng Domingo, pila na lang kaadlaw. Kuha na lang, 5 na lang kaadlaw. Stilan. Sige, pamaligya pa more. Ang atong gold tickets, tag 3,000, anha ni sa atubangan, na ilamisa. Ang atong silver tickets, tag 2,000, next layer from the front, niya naagya po'y lamisa lingkuranan. Ang atong bronze, tag 1,000, lingkuranan atong i-provide. Ang general admission, 300. Nya dunay lingkuranan pero di tingali maapod ang tanan. First come, first serve. Ang atong misa de Gallo isabuag sad ni nga alas 3 ug alas 5 sa kaadlaw ng atong misa dinhi sa simbahan. Dito sa mga kapilya alas 3:30 ug naa say alas 5. Nya doon tay simbang gabi magsugod sa Pizza 15 alas 8 sa gabi sa siyam sad kaadlaw hangtod sa Pizza 23 alas 8 sa gabi. Nya padayon mong support sa atong YouTube channel, kini atong channel nga gigamit nga nana ni 279 na day 279 ka subscribe 1,000 ka subscribers. Nya mo na inyong tan-awon, view, like, share ug subscribe para mag-anam og kadako ang atong mahatagan o na influensya sa atong pagpaambit sa pulong sa Ginoo. Unya padayon tag-ampo nga maayo ang panahon karong Domingo para magmalampuson ang atong mga kalihukan. Ug usbon ako katong gustong maninda kay wa may maninda nato diri, ako manggiingnan na facilitate lang ta way maninda sa taga-simbahan. So kamong mga business persons kung gusto mong maninda panahon sa atong concert, coordinate lang mo. Paghimo lang mo letter aron nga matagaan mo og space. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sa kanim. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ng Ama at ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.